Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwatong gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Dili pagit ko musud anang gugma-gugma. O kung naingnon ko ikaw, nga di ko makontento, kung di ko ni musugton karon. Ayaw lang taon pamugo, senyorito, uy. Mamugos ko. Ibog ko nimo. Busa, musugot yun ka nako. Laino, suluha lang na nyo rito. Usa? Ayaw kong sultig sa mana, ha? Oh, si Daddy. Kasambok pa din niya. Hello, Daddy. Pagkawasa ka na si Maiji. Oh, Daddy. Pagkawasa! Kung hindi ka gustong masuko ko nimo. Pagkawasa, Federico, karon dayon. Oh, Daddy. Di ako sa gawas. Ayaw pabutang nga sudlon ko ikaw diha. Okay, bye, Daddy. Miss Baiji. Nyo rito. Una-una as bakadaghang higayon ako gitanyag nimo, ha? Timan nga daghang babae ang nangandoy nako. Sila lang nyo rito. Maiji. Okay. Makagawas ka na. Salamat, senyorito. Yato ti ka. Saman, ikuyawan ka? Ha? Ay, wa man. Wa nyo rito. Klaro kayo nga gikuyawan ka. Nang luspad ka. Bitaw nyo rito, eh. Hindi kuyawan ko. Ayaw ka kuyaw. Pero magutan ako. Unsa man? Uyab mong atina? Unsa? Unsay uyab? Tumboy man na sa tina. Uyab mo? Uy, dili taon nyo rito, uy. Mau ba? Ayaw kumpiyansa ka nga tina, ha? Ayaw kumpiyansa na niya. Kay sa akong tanawa na, tumboy na. Nyo rito. Oh. Tanawan ninyo, Blackie. Atina. Ang akong anak, si Federico. Tod! Nigawas na. Tod. O kuyog niya si Miss Maiji. O, sama na siya. Miapil na sa pagpalista sa beauty contest. Nga himuon. Nyon. Don Tiborcio. Very good. Daddy, Oh, yanas ba? very good. O, sama na siya. Usa siya sa mga kandidata sa beauty contest nga pagahimuon atul sa akong birthday, Daddy. Very good. Wow. Beautiful. Guwapa, Dad. Dili ba? Yes, iho. Matahom. Musugot ka ba, Dad? Nga kini si Maiji mao'y akong maasawa? Ha? Hala, uy, nyo rito, uy. Ako lagi konsultang daan si Daddy Tiborcio nako. Unsa man, Dad? Uyon ka ba nga kini si Maiji mao'y akong pangasawon? Uyon kayo, iho. Kadungog ka ba, ha, Maiji? Uyon si Daddy nga ikaw ang akong asawa. Kalusa ka mo magpakasal. Hala, uy. Nyo Tiborcio. Iha, Maiji. Dakong kitong uyon. Engrande ang kasal nga mahitabo. Kay alang sa imong kasayuran, gusto na kong maminyo kining akong anak. Nyo Tiborcio. Nahibaw ka?
Kung kini si Federico ang imong mabana, wa kay giangay mahayan tungod kay ang kasiguruan sa pagpuyo na ana. Si Federico ang manunod sa akong katigayunan. Ang akong kayutaan, 3,000 hectares. Ang akong panagatan, 5 kalansa. Ang akong gasolinahan, 20 kabuok. Ang akong apartment, 20 kabuok. Dili na kamo mapurdoy ni ana, Miss Maiji. Kanusa ang kasal? Way kasal nga mahitabo, Don Tiborcio. Unsa? Pero, Man may magkauyab ni Senyorito Federico. Busa, way kasal nga mahitabo. Federico, Oh, wa na mo magkauyab? wa pa, Dad. Oy. Pero tungod sa imong gisulti nga ako ang manunod sa tanan mong katigayunan, uyo na nas Miss Maiji. Ha? Senyorito Federico? Unsa man, Maiji? Uyon ka ba? Nga mahimong asawa sa akong anak? Dili pa, Don Tiborcio. Uy. Oh, Miss Maiji. Sorry, Senyorito, ha? Don Tiborcio, di na mi magdugay. Mangatto na mi. Okay. Wa man ka mo maningog, Blackie o Gartina. Kuan, kinay, kuan, naminaw lang mi, Don Tiborcio, naminaw mi. Ikaw, Atina, unsay kasulti mo? Wara doon. Minaw lang mi. Di ka mo palista sa contest? Ako doon? Yes, ikaw, Atina. Di ko hilig, ana. Doon, Tiborcio. Giofira na nako. Entrance lang. Kung pananglit, mooyon siyang moapil, mawa na interview. Automatic nga apil og 30,000 pesos. 30,000 pesos bigla. Oh, diya na yun. Ha? Akong ihatag. Kung uyon siyang moapil. Nan, unsa man? Uyon ka, Atina? Kuan doon, kining, Kung mo apil ka, punan ako og 20,000 pesos. 50,000 pesos na ang tanan. Kana kung mo uyon kang mo apil. uy, unfair man na sa uban, doon, Tiborcio. Ang uban mo dawat lang 10,000 pesos. Kung na-qualified, unya ako, dako na noon kaayo. Why magbuot ka na mo, Atina? Tungod kay kami may muhatag sa premyo. Ayaw lang doon. Tungod kasi ako nagkikaingon. Wa ko'y hilig anang beauty contest. Tumboy maguning bayhana, Dad. Federico. Ato na mi, Don Tiborcio. Og salamat sa tanyag. Mga way batasan. Tanawa, Dad. Mga way batasan. Mga maot. Murag unsa kahimtang. Hilas. Iho, Federico, relax. Dili sa tanang panahon nga maangkon mo ang usa ka butang sa tumang kasayon. Dunay maangkon mo nga mag-agi ka og kalisod. Pero tamis ang kunon. Daddy. Naglagot ko, Daddy. Ibalibaran ko ni Miss Maiji. Tingalig. Tungod niya itong animal na ko, Dad. Kinsang animal ang dako. Tingalig ka. Tingalig tungod atong tumboy nga Atina, Dad. Si Atina. Tumboy. Klaro kay mga lihok-lihok at tumihana, Dad. Ha? Klaro kayong tumboy gito siya. Ha? Og permis lang magkuyog ni Atina at itong Maiji. Busa, may puluhan nga mag-uyab yun sila, Dad. Uyab siya sa tumboy. Kung si Atina tumboy. Pero
Wa mausab ang iyang lawas. Babay gihapon siya. Gikuyawan jud ko ganiha Athena. Laliman ka. Iya dayon ko nung pangasawon. Ngiga ko niya. Ipakasal dayon mo ni Don Tiburcio. Bahala na lang sad uroy. Digit ko masugot. Pero, mamilyonarya ka. Tungod kay bugtong manununod, Senyor Federico Katigayunan ni Don Tiburcio. Unsay kapuslanan nga maangko na kung tibuok kalibutan, noy. Pero wako'y kalipay. My G, What's the matter? May sakyanan nga mihunong. Uy, Hala, mga lalaki nga daw. Og pulos may arios ang ilang mga ilong. Ingon man ang dunggan. ayaw mo kadlo ka. Paati ka lang na. ala, niya pa yung na to. Tanda subuhok, pinasapid, pinabukas pa ang jacket. Ug niya pa yung na to. Panganda mo, kumpate ni. Unsa? Laliman ka. Iya dayon ko nung pangasawon. Ngiga ko niya. Ipakasal dayon mo ni Don Tiburcio. Bahala na lang sad uroy. Digit ko masugot. Pero, mamilyonarya ka. Tungod kay bugtong manununod, Senyor Federico Katigayunan ni Don Tiburcio. Unsay kapuslanan nga maangko na kung tibuok kalibutan, noy. Pero wako'y kalipay. My G, What's the matter? May sakyanan nga mihunong. Uy, Hala, mga lalaki nga daw. Og pulos may arios ang ilang mga ilong. Ingon man ang dunggan. ayaw mo kadlo ka. Paati ka lang na. ala, niya pa yung na to. Tanda subuhok, pinasapid, pinabukas pa ang jacket. Ug niya pa yung na to. Panganda mo, kumpate ni. Unsa? Athena, Panahon na ni, nga maggamit mo ang pipila nga imong nakatunan, My G, sa akong gitudlo ninyo nga self-defense. Athena. Wala, nagkadulig sila. Hello. Ay, Hello, miss. Hi. Pagkakamis yung mga miss. Oops. Sorry ha. Wala ka tuguti nga mahikap sa akong aping. Wow. Stricta, ha? ako na sa... Mga dadong, kung mao man ni inyong lingaw ba, kung wa mo'y laing lingaw, pangita lang maglain, ayaw lang namo ha. Sa? Ayaw lang namo. Ayaw mig sa muka kay doon na pa mi pamaliton gud. Uy. Si Milabo tamo, ulo na mo'y pamalito na. Nagdali man mi. Ay, Ay tol mugsamok kay nigpis na bag kay mong mga lawas do. Oh. bitaw! Pabukas-bukas mo yung jacket. Bukas-bukas mo jacket ninyo. Kita inyong diyan. Yung mga nigpis mo kayo. Nga, bulingon pa kayo magpusod. Buang. Ako, hinagayahan. Lagi ng balas ko din mo. Pwede na, ng balas ko. Ay pag binayot mo panalip di mo kaugalingon. Oo, okay. Kumbate! Easy. Di po mabagkurati. Sige. Swe! Yap! Noy, Blackie. Gukoy! Igulan ko. Patara naman ka noy oy. Tara na ito. Ayom lang aksyon nimo pero patara naman ka. Kalitan ko, Day. Kalitan ko. Tanday, karoon niya ba? Ay! Sama na, Noy. Igo, nagyampon na ikaw. Hindi ako mapunta ni mo. Nandiyan naman niya. Niya pa biya! Agay! Kumapay! Isugat kong magpatid! Di mi gusto gubot. Pero kung inyo ming tuyuan, panalipdan na mong among kaugalingon. Unsa?
akong atap. Nag-text. Basahon ako. Nagsugod na ang kumbate. Pero musukol man di ay ning babae amo agaw. Musing. Misukol si Miss Magic. Misukol si Miss Magic? Ni Apa? Unsa na? Animal ka! Kinip! Di ang magkarapuntan ako dong. Bahaway lang ko na. Oh. Higda na siya. Ikaw, Miko, unsa man? Ha? Ganahan ka? Yaman, Dragon! Yang matragon? Ha? Nakita ni mong abilidad ni Miss Mikey? Ha? Kung ikaw, masa man? Ha? Eh, mong itiwasan ang akong kauban? Ako lang yung pakatuog. Para dili magsamok ba? Ikaw, unsa man? Gusto ka ba to? Ah, unsa? Oh, kahilas mo. Akinit! Sila! Mamatay! Ha? May hatingayin siya! Ibot mag-anak, talinis mo na. Talinis! Hait ka na. Ay, kinay! O karon, ihawon ti ka! Lupaon ti ka! Kinay! Lihay ka! Lihayan na lang imong anti-knife. Hait ka sanan. Ihawon ti ka! Ibugi ko ni dati akong kamot! Bakul pulis sa mainip. Ang kutsilyo. Ibong nagkuha ang kutsilyo! Diyan ako imong kutsilyo. Gusto ba, ani? Hait mo ni. Gusto ba? Ay, kay na, uy! Pues kini ay. Ang akong jacket! Ako lang gigising imong jacket. Ug wala ko ipadot ang kutsilyo. Kay siguro kung mamatay ka. Pero, kuwan ka rin. Ang akong banit taon. Nagaras imong panit? Garas mo Gusto lang. ka? Ipataok na ko sa imong dughan. Tumong sa imong kasing-kasing. Ayaw! Karon, itampok ko na sa imong dughan. Kini! Ayaw! Ha! Paraw. Ay, magdagan! Diryot ko katingog ato na! Ay, magdagan dalawan! May karatil o dagan Athena. Ako sa, naulian na! Ninay, bangon! Naulian na rin ka ha? Pwes kini ay tiwasan ta ka. Ay! Mga hinampak mong dagko! Mga talawan mo! Aw! Langan lang sa itong lakaw. Ay, kabuangay! Athena, unya, asan ta? Balik na itong water dispenser. Pag-uba na itong kinahanglanon. Tara. Sige. Ikaw na, Blackie. Okay na ka, Noy? Wala, kondisyon na kayo ko! Samba niya, ay. Okay na ko. Ahinti ka mas bunog ni Blackie. Gamay naman. Tagalipti sa di mong kaugalingon, eh. Nindot pa kay kagpurmas karate. Pero ni kaging man ka. Di ba ka kay bawa nalipot si mong kaugalingon? Ano na day? Ako lang testingan. Bakit testingan ako ilang kusog? Sano eh? Sorry kay Busing. Amo, agaon, sorry. Ito ako. Sorry kayo. Mga bulakbul. Wala Tugtugok. Tugtugok. Di makaya, agaon, di makaya. Sa ato pa. Wa mo makatandog kang Magic. Wa busing agaon. Pasensya kayo. So, klaro kayo. Klaro kayo nga himuon ako siyang asawa. Ha? Aro sa ingon, siya nga akong bodyguard. Kay magkamao magkadayon siyang manalipod sa iyang kaugalingon. Busing nga mo. Unsa na, Federico? Oh. Nilampos na ka, ha?
Uyo na ba kadtong Miss Maiji nga imong maasawa? Wa pa, Daddy. Burbida. Kung dili ka mo lampos, tungod sa imong pagtatadyaw, ayaw na patuga-tuga. Daddy. Wa ka man maliwat ining imong amahan. What Tiburcio wants, Tiburcio gets. Oh, Dad. Kung dili makuha, sa esplikal, pues, kuhaon pinaagi sa kusog. Daddy Tiburcio. Kung dili ka, ako, Federico. Ako'y mo angkon kaniya. Unsa na, Federico? Oh. Nilampos na ka, ha? Uyo na ba kadtong Miss Maiji nga imong maasawa? Wa pa, Daddy. Burbida. Kung dili ka mo lampos, tungod sa imong pagkatadyaw, ayaw na patuga-tuga. Daddy. Wa ka man maliwat ining imong amahan. What Tiburcio wants, Tiburcio gets. Oh, Dad. Kung dili makuha, sa esplikal, pues, kuhaon pinaagi sa kusog. Daddy Tiburcio. Kung dili ka, ako, Federico. Ako'y mo angkon kaniya. Oh, ayaw ka nagbuhatan. Federico. Dad, ayaw pagtinutunan, ha? Ako siya. Uy, iho. Gihagit tarang ka. Pakit ako sa imong abilidad. Makasalig ka, Daddy. Dili ka anak ni Don Tiburcio kung dili ka makahimo sa pag-angkon ni Miss Maiji. Daddy, di lang kay siya ang akong gisaligan, Dad. May naghang babae. Ilabi na ni mga ni-appeal karon sa akong beauty contest. Pila ka buok ang participants? 15 ka participants ang akong kuhaon, Daddy. Kana mga babae nga may mga kilatis. Kana babae nga mga class A. Good. Very good. Aron sa ingon, doon na usab ako'y kalingawan, iho. Unsa, Daddy? Kanang mga participants, ang mga mapildi, atong tabangan. Pero ang mahimong rayna, imuha. Ang dili, ako. Oh, Daddy. Mao na'y silbing vitamins sa akong kinabuhi, iho Federico. Nga magpabilin kong ligon. Vitamin C. Ang maoy ako. Unsa to, Dad? Vitamin C? Vitamin C. Nga sa ato pa, chicks. Daddy. Sukad. Wa pa mapakya si Tiburcio kung babae na ang magustuhan niya. Kung ako gani ang magagusto, way mamisik kanila. Silang tanan, akong maangkon. Kung ang babae may anak, angkan. Makagusto kagihapon, Daddy? Makagusto mong ganitag may bala? Kana ba kang angkan lang? Okay, Dad! Okay ka, Dad! Laki, nakakita na sad mong engkwentro? Ha? Waman. Wa man bitaw. Nya, may bunog man laging nang naong mo. Ha? Aw, ato laman ning yapakos ka ng tuan sa kuan. Itong yapakos tulisan ma. Dili, bag-o na. Bag-o na bunugan ni mo sa aping ni mo ay. Ay, kine. Ay, nabangga ko. Sino bangga?
bitaw na Samtang naglakaw ko, nakakita ko gwapa kay babae ko. Siksi kayo. Nagsuot lang. Unya, wala. Gisi pag yun ang mga yung suot mag-gisi napit subugan. Potong, sige kong tanaw. Wa ko may bawa nga. Mangga ko pustis biko. Unsa? Mo lagi ikaw, banga lagi. Ugang babae, nga nakakita na ko. Ni katawan ko sinampak. Nanguta na lang yun ko kay nadugay manggod mo. Ay, nadugay kay gi-interview pa man si Miss Maiji. Gi-interview? Interview. Sa unsa man? Nakakita mo gimig pahibaw nga tunay beauty contest. O niya, atulon niya na sa birthday ni Senyorito Federico. Nagpalis na si Miss Maiji. Apil siya. Bao ba? Na-interest nga mo apil si Miss Maiji. Kay doon na may automatic nga Gmail kung makapasar sa screening. Mao ba? O niya si Athena, may apil ba? Iawat na lang pud taon. Di mo apil sa tinagaw ay. Giupiran pa siya ni Senyorito Federico. Di mo ang 30,000 pesos. Mo pirma lang. O ganang form si Athena. Asakta mo nga. Aram mo apil mas bitikantes. Pero gyud mo apil sa Athena ay. Mao ba? Ni opir pa ganit Don Tiborcio. Nga naman dito des diborsyo. Dito man. Dito man may sa Federico's Log Cabin. Ni galagi. Grato po si Don Tiborcio. Ni opir nga papila sa Athena. Pero, di sa Athena ay. Uy, mao ba? Lagi! Si Don Tiborcio, bang gani? Don Tiborcio may nakapagawas ni Miss Maiji. Tugay kang interview ni Senyor Federico. O gang labing magapahimot. Kay gusto dayon nga ipakasal ni Don Tiborcio si Maiji. Unsa? Mo ka na. Uy, nga sa ato pa, naibog des Federico ni Maiji. Oo, naibog yun. Yan isugot sa Maiji. Ay. Yun masugot sa Maiji ay. Bisag gihaylo pa ni Don Tiborcio nga si Federico mo'y bugtong manununod sa iyang katigayunan. Pero, wag yun Miss Maiji ay. Kung mao ka na, Blackie, mamiligro ang kinabuhi ni Miss Maiji. Unsa? Namiligro gaw Matilde? Namiligro gaw, Blackie. Kay kanang mga tawhana, di yun na musugot nga dili maangkon ang ilang gusto. Unsa? Sato pa nga. Mangita yun na silang paagi si Federico. Ilabi na yun si Don Tiborcio nga maangkon nila si Miss Maiji. Giyahak na lang. Kinahanglan nga atong pasidan ani ini si Miss Maiji. Nga nagipatawag mo ni Miss Maiji na Aron pa himagnuan ka, Miss Maiji. Saan sa man, Nay? Nga dili ka maglakaw-lakaw nga ikaw rang usa. Ha? Nga naman, Nay? Aron paglikay sa dakong peligro. Unsa man nakapeligro, Nay? Nahibawaan ako nga ikaw naibga ni Federico nga anak ni Don Tiborcio. Sakto ba ko? Oo, Nay. Og tinuod ba nga gi-offeran ka kami nyoon? Lakip si Don Tiborcio, may offer ni mo ni anak. Oo, Nay. Pero nibalibad si Maiji. Og kay may balibad ka man, magbantay ka, Maiji. Kay dili yun na mo sugot sila, nga dili nila maangkon ang ilang gusto. Mao ba, Nay? Mao ka na, Athena. Mao ka na ilang kinaiya. Kung mao na, Nay, wagid ko masayop. Pagitudluan ko og self-defense ang mga batanong babae din sa ato, Nay. Athena, kung nabala ka man ko sa kahimtang ni Miss Maiji nga naibga ni Federico, mas labaw kung nabala ka sa imong kahimtang, nak. Gamihimo sa pagtudlo og self-defense sa mga batanong babae dinhi. Nay. Tingalig kung sa'y mahitabo ni mo, nak. Salig din tas Ginoo, Nay.
na. Kung dili pa maupos ang atong kandilas kinabuhi, nay. Aw buhi pa kita. Pero kung upos ng kandila, aw patay gid ka. Athena, O karon, nay. Daghan ako mga estudyante. unsa? Unsa man yun ang imo, librera na? Nisugyot ko. Nga, kanang magpabayad na lang yun. Kasi gamay lang. Pero, gamitunon, may yung kaya kailangan magastuhanan ba sa DS gym ba? Kinala mo gina. Nga, hago pa ni mo, Athena. Nya mga pila mo sa noy Blacky. Kwan. Kwenta ang mga gastuhon. Ha? Wala. Musabot ba na usap tingali na sila na? Musabot ba na? Mutabang ko og pasabot noy. Mas maayo pod nga do nagibayad para hatagan pod nila og saktong interes nga makatun ba? Oh, okay. Sabutan na to. Sabutan na to ang bayranan. Nakigsabot na ko sa ato mga kauban, Athena. Og willing sila nga mo bayad. May noon. Pila man kuno. Sila'y akong gipa-offer kung pila. Og ang ilang gikauyunan nga 700 kuno per month. Unya, pila naman na sila karon. 25 ka buok times 700. Doon ay 17,500 pesos matakbuhan. Nya, okay na sila, ana. Oh, sila may offer, ana. May nalang po na, uy. Maintenance sa gym ba? Mga gikinahanglan. Bayranan pa di sa suka, sa tubig, ug sa materialis nga gikinahanglan. Okay. Sige. Salamat ha, my G. Athena! Miss Mikey! Aw! May Blacky nga na, Noy. Ay, kwan. Doon ako'y balita para kanimo, Miss Mikey. Ha? Balita! Unsa may mga yung balita ni Blacky? Balita! Di paibaw ko sa bayot na si Justin. Nga, nakapasar ka, Miss Mikey, sa screening. Kung tuwa na, giandam na ang 10,000 ka pesos alang kanimo. Aw, mao ba, Noy? 10,000 ka pesos. Uy, yun na. Ano mo ka? Mura magag nasubo. Lipay ta ko permero pero marag back out lang ko, Noy. Uy, di ko mo padayon sa pag-apil. Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong soundman Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.